na siya siya. Wala ra siya naglihok. Delia. Delia. Wala siya magpa-manicure. Hindi pang next year. Ako nagkumatulog na si Dudu. Asa na bisa ibalik ra gud to. Kaya na po. Dila kay baho na dai, sakit akong uwan ng baho ana lagi. Pag manicure ramin Dalia. Hindi ko na ako manicure dai. Di pati. Tidak siya panicure. Di bye-bye. Hindi kay kong nails. Oh, tingin-tingin mo dyan. Gusto mo? Pasok ka. Diyos ko yun, Diyos ko. Tugod na ba siya? Hindi kong kakaw. Ay katugo na siya dai oy. Hindi kong kakaw. Katugon ka na siya dai oy. Oh, tug lagi siya oh. Kasi sigab to ni mama. Gibugatan na siya sa iyang tiyan good. Bye!